Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Dili ko palabot ini. Ngano nag-kiss man sila, nay? Atoon ako sila, nay! Ayaw niya, mag-unsa ka man dito. Mo apel ko nila! Ay, nayabag ba ni bata? O siya may pagtuon ni mo anak, party kay mo apil ka? Pagpuyo! Ay, nay! Ay, kansin ako ini, nay! Kansin ako, kaya ako maka-apel og kiss. Ingon pa bitaw ko ganina pag abot na ko mo greet ko, kakis unta ko ni Piolo adto. Kauna pa unta ko. Nay, Ay, bibuhi ko pagpuyo pa. lagi! Oo, gusto na. Dili na ko intensyon nga sa imong lips mo kiss. Kalit ka malang kung milingi o ka. Thank you. Kalimti to. Tana. Muna na akong sakay. Kalumoy siya nga, Bill. Wa siya masuko nga. Giyagan ako siya. Yes! Best birthday ever! Apo, diray na! Nanay! Mayong buntag nang. Ay, mayong buntag sad, ma'am. Ali na, ma'am, sakay na. Oy, Clover, si Ma'am Denise, oh. Good morning, ma'am. Nga nung murag kontra gusto man na. Ang kiss man siya ni Piolo. Suko di ka. Ang man ko. Amay noon. Nay. Sakay na, ma'am. Sakay na. Huwat pag yun ni Piolo. Maukyab sa mga maestraha ay. Awayan ko baka ni siya, no? Ma'am! Sakay na, ma'am! Salamat. Muting naghuwat kay pakupot pa di ay sa pukton. Makasaka. Murjok baltado. Dini lang ko. Diri lang ko sa kinadaplinan. Bailot ah! Ay, na pagbarog-barog kay mo, larga na. Larga na, mihoy. May natuog man lagi. Nagkup sa bangko ni sakinan. Si Potensyano na. May uban ay siya. Ay! Eh, hinay laging taon, mihoy, ay! Masalo ako sini. Awa ko makabantay si Baong Day. Ma'am, tapad ako, ma'am. Aron na makuptan ka. Ay! Oh, kadaling nakabira ni Piolo ni Mama. Ikuptan niya kinisawak o daling gidikit niya. Kita ko at tunay. Ay, kahimantayon ba di mo, ay? Matug pa ka diha. Piyong, Nay, ato ko nilapi. Ato ko pikas tumoy sa sakyanan. pagpuyo. Nanay, uy! Ay! Agay! Hala! Nahog si Potensyano! Okay na ka, Brad? Nahugo! Saan magka-okay na? Labag! Kisakit sa pangsipulo eh. Natuto naman sa dita. Hala! Okay ra ka? Aw noon. Okay na na. Kaya di man sa kisabol ang imong lips. Sabay! Sabuka. Mangunay naman juga na ako, Clover. Unsa man ha? Ganun na tam larga. Di pa dugay, uy. Kung wa pa ka mahog. Hog diya sa sahog. Di ta may makabantay. May lang nahog ka diya, uy. Ano mo bangon ka? Kaya nagdikit tayo no diri ang nanay, oh. Kaya nagbuyod man ka diya. Gani naghigda. Wala ang space, kaya nakupar man nimo. Dili ka ganay makiktupan na ko, Clover. Ay, ganahan ay, uy. Ah. Ganahan! Kay good night. Lagi. Asam ka paingon mi, oy? Sa probinsyano, sir. Sano na nung probinsya niya. May dito, lapas ang angin ba? Palaki ka ba? Palaki. Probinsya? Oh, Kalayo ato? Dugay mo na tamabot ni day. Ano may uban mo sa kareklamador man day ka? Buod ka! Ako na sa kanan! Ah,
Oy, giabangan man ni Mihoy alang rong adlaw. Mao nga dili ka makabuot kung asa may paingon. Bagyo, sir. Mas maayo pa matuog ka diha balik. Kay layo pa kayo itong probinsya. Ginaktuog na diha. Oh, nagduka ka man kaha, Clover. Wa man lagi ka matog. Nama akong duka, nay. Wa maoray nga nagparok-parok ka naman gani diha. Piyong na diha. Dili ko. Kay basi kung sana sa buhaton na nila diha, samtang tog ko. Magunsa mo din na sila nga ni amat sa sakyanan. Puta kay Pao. Basta hindi ayaw. Awa! Awa lagi yun! Imo kong gipasandik sa imong abaga? Sa iyo pa kayo. O layo pa nga atong biyahe. Katulad sa balik. Panagsara kay ka makapahuway, ma'am. Pero, Akong adlaw karon dili ba? Makahimo ko sa akong gusto nga buhaton matud pa nimo. O gusto na ko nga diha ka matuog sa akong abaga. bahala ka. Imo ning gusto ha. Sobra pa sa gusto. Iyang giagbayan sa iyang pikas kamot. Ug ang pikas niyang kamot. Iyang gihapuhap sa kuwat na. Paingon sa kubo. Piolo. Hmm? Oo ha. Katuog na. Ako'y bahala nimo. Apusar og maayo ng tawhana ay nga nakatapa ni Denise. Pasulya pa tingali ko niya. Ay sus, nag-agpay pa. Hindi nagsige pag apuhap sa uli Denise. Dili ni maayo. Angin ang ako may buhat anak. Pasikat na tingali ng tawhana. Iwan sa kasambot ay. May piyong na yun. Oh, iyan na nung gibutang iyang uong sa uni, ma'am. Kapusit ng Tuhan na eh. Ako lagi ang iyong buhat, na. Karat na tutunlan ni mo potensyano nga nagsige ka magpagigham diha. Nang, karatsang mata na ko, nang. May wa mo yun ni sa nakita, God. Piyong! Kuwang karas pahuway. Tuod, nganong dinhi ka man day matuog sa sakyanan kagabi matod pang mihoy. Kimingawad ka sa inyo nga dito ka mas grahe gabi Ha? Oo, lang. Mingaw manggod nga, wa na si Lolo ba, og nagsubay sa ko sa kita na ko sa grahe. Kana. Mao giday angay ni mong buhaton do. Darungon ni mong daang ni Gusto makabilin pang lulo ni mo. Wa palang unta ko madilok gabi dito sa bayay. Sus, imposible kayo maglisod-lisod na kung katugin sa sakyan ng gabi. Krakil kong dagan, paingon sa grahe diyang kalit kami abli ang kwarto ni Lolo bisan akong gisirado. Hey! Kaya ba't ang kahako ni Lolo sa akong gibuhat niya? Ha? Medyo kagibutan ni Lolo ang iyang kwarta. Okay na ako halos ang tibok suok siyang lawak gabi. Pero nga dyan ako makita ang butangahan niya sa kwarta. Hangtod na lang nga. Ngaingon og sa nabati na ako ang tingog ni Lolo. O kunya, kalit kami abli ang putahan. O kunya, kalit usab nga nabunda. Ay, dili potensyano ha. Dili. Huna-huna lang na nimo. Nalimot ra kang sira. Ug mihuyop ang hangin mao nga kalit usab nga nalamba. Apos! Ayaw! Tinsiyano, ay! Nayabag na ka! Kalit malangugad yung singgit. Imbis pa ingon ang takuan itong makatagpilaw. May nahitabo ba nimo Potensyano? Wa mo kita. Saon sa man? Ha? Kita kag abat? Ha? Sino ba? Kantsang mitupad ako diri sa sakyanan. Nawa na, resulta na na. Unsa? Resulta sa unsa nga gober, ha?
tarong, hab! Oh, tarong anak. Resulta na nasway tugpa nimo. O katog, oy. Nagdamgo na ka nagmata. Oh, pwede na! Pwede good, kay nahimo man nimo. Katog og balik, oy. Lasing ko pa, oh. Sayo pa kaayo. Ngit-ngit pa. Igusang mo abuta sa atong paingnan. Kanang hayag na. Mga pila ka oras ang atong biyahion paron, Noy Mihoy? Patay. Unsa? Hala, layo agod. Asa man gid ta paingon, Noy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!